good morning. For today's vlog guys, palakaw nami guys, pato nami sa tabi na kay mga ligo mi karon og beach. Kami one family guys. Oh, maulog na akong cellphone ron impas ang tanan. Agay na ami diri sa likod guys, gatapok nga naman mo tabonan yung mga wakwak mo. Oy, dili pwede kay pwede ka mapriso guys. Oh, mga wakwakon guys, okay, pagtabunan ang mga dagway. May mapriso ka na, Oh, wakwakon. Mapriso ka. Minor ni minor. Oh guys, palakaw la ako sa ni gunitan bi kay impas ini akong cellphone mahulog ni ba. Oh anak guys, palakaw na mi guys. We going to Sabina. Blue Wagon Beach Resort. J3 di ay miga di sa Blue Wagon. Hoy, hadlok man daw ng Blue Wagon kay gaana man daw na okay na purpose mo. Hoy, wala agianan diri manay. Manay. Oh, naon na ta umakambrasan ka uy. Wala giputla nang kuan. Nakambrasan ko oh. Iba to. Okay, ngatras ni guys, wala agianan dira guys. We going to the Baki Party. Awate, Party. lagi ni hardphone. Wow, fruits of mangga. Kalami sa mangga. Kalami sa mangga guys. Pagpuyo pa. Wala. Hala, init gihapon mag-jacket. Uy, asa ko ang Ate Kring, bailot ate be. Anong gusto? Wala ka may nasan ko mami. Nangitagi ko sa kung saan lang. Ay, mutongtong ko diha way mabuak diha. Mga gitara, darao. Agay. Ay, ipadaplin ako ng guitar. Dira ko mutongtong oh. Kay para nindot kay kung Asa man ang ako ang usar. Hardphone ron. nawal. Oh, hardphone dili. Init kaayo guys. So, init enel. Oh, enit. Lo, asa ko saan sila? Akong banana guys. Kay to asa sulod siya. Kaya di naman maigo guys, tikongkong siya diya ganina guys, matong pasulod sa sulod guys, kay loy kay tikongkong niya. Sakit na daw kayo iyang hawak guys. Tiguang na dito akong banana guys, kay ang hawak gangon na. Wala na nadalang sanlok. Di ba ti daanan niya akong lift di bisa ko nga. Nara na diha ay nalimot ra ka. Hindi ko gulok mag-drive. Oh guys, Dapat ibo nang ikuan. Tara ko. Tanot pras pang kano. da kuan pa man di ay ani ay. Kita oy makabuang. Ay, ano wala ko nagdalag sunblock. Ikaw sweet, ano wala man ka nagdalag sunblock. Nga di ko maligo ato sa inyo. Ay, naisan vlog si Mamang te. Dala? Naha. Dara mga wakwak. Okay mo. Para lipam ni Kim, gara Kim. Nakitaan ang naong sa mga wakwak. Di ko ka nananali. Pagdali. Oh, nagpanit-panit, nagsamad-samad na yung mga bel. O, ibutang ba isa? Ibutang. Ibutang ba? Kapuya po, doy, pagsununon pa. Sununon pa, pagsununon. Ay, gana na. Gara, ginara, Kim. Abini mo nalipay ko. Itaghana, kay ko ng dry cake lips. Dry na kay cake lips, di pa dyan butang ang lip balm. Ako nang ipakaon sa ibo, ako yung pupunta sa ibo lips mo. Dara, Patay ka. ibutang. Dili na mo mag-lip balm. Kisi lagi kay kaay. Put niya. Ako mo undang ato sa dili. Alakay, ikano yan ibabaw. Ang ibabaw ba? Ibabaw. Dili ba na ano,
ganahan, boily na kay ka. Lagi ka sa una. Unsa ka, girl boy, bakla, tomboy? Tumboy mo na. Hala, inat! Uy, Diyos ko lang. Yaya, kunin nyo diha. Lagot ah. Guys, pasakan namin, guys. Shake those breads! Mami, ano? Apple, wait lang, Bin. Kunya, nagod na, mami. Oh my God, my bait, my bait. Ayun, lagi! Ano ba kami ang pagpapon? Sige, nagpapay. Dili ka makapul. Ako na lang makapul. Kaya ko, teme. Ay, naamay para tabon, oh! Igang kay mami. Nutong-tong, ang dako dito, oh. Ay, patay! Pulo lagi na mag-turtle. Oo, galing. Hindi ka ba na mag-turtle mga bot? Dangari na. Ate, dere na, ate. Oh, lagi, mag-invite na. Solo, talaga. Tingala na lang kung magbayad ako sa umbas. Nawala na. Oh, random na. Okay, let's video. Because my phone is nice. Upot, nagibnaw. Wala gani, lalalalalalala. Tabon ninyo. Juk-juk, gani ba? Diri, man tayo yung balay doon na ibig. Dato, oh, ning lapas. Ay, laban. Daksar, na, dili. Malki, si Binda. Si Hira. Sa black school. Ayun, lagi ba? Uy, asa man si Hira? Kidala si Hira. Mami, oh, mami. Ay, mami. Hi. Luya sa iro, nalibang. Oh, Mary. Oh, nalibang. Nalibang ba ito? Isa pang iro ba? Nalibang siya. Ang iyang kain, nagsaguyot. Mayawa. So, there's a lot of kids. And I'm one of them. May also kids. Yes, may also kids. uyab, te. Mukha. Saan pag may day ani ron? Lagot. Yes. Gibolgar. Gibolgar. Ala na, ang init, Terry. Balita kay Kakima. Yun sa likaka. Pagkita ko sa mga uy, Guys, layo pa kayo may atuan, guys. Wala pa ni ka 1/4. Kayo yung mga musi na. Layo pa yun guys. Kay tabi na man, guys. May dagang beach yung tanga doon. Kung ano atong tabi na. Kay lagi, wala pa may katok tabi na. First time to going tabi na beach. Aww. Let's go to the beach. Let's go to the woods. Dalaksaon ra po ni guys once a year. Kay ugma mo uli na ako ang magulang sa Bukidnon. Let's go to the beach. Let's go to the woods. Say, what's they gonna say? How about drink? Gani mahiro ako. Agay! Di mo kadula, oy, kay Kuan. Hayang kay diri, di mo kadula. Mahulog! Lawak yung kim. Save diri ate kay para dili makaako ka ng iro. Mahulog, Kim. Kamuka po siya, oy. Hindi ko na kaya sa Ayaw na, Kim. Hulog ko. Isa, mas baganda, isa pa ro. Napapakal na kagipili. Ay! Parcel. dili. Oo, manay daw. Ups, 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 ups. Kung ano, pamilyar kay Mo ni alas 6 day, alas 8 naman day. Amo kay mami ay. Isda na sa isda jacket eh. Inaog ng isda kay yagliko ani ron na. Me, ilap-ilapan mo na sa iro, me. Yaks, ew. Ah, pagkuyo mo. Ah. Uy, mami, stop
Stop na na, mami. Grabe po na nga vlog. Uy, taas kayo. Yes. Post ko na niya tayo natin. Dili ay sa akong Facebook page ni. Stop na na, mami. Dapat unya na po dito. Okay, bye everyone. Thank you so much sa mga suporta. Amping tantanan. God bless. I love you all. Mami!